Nice kayo, e-bike. Ang saya lo, basig maigo sa ligid. Hulog, may hulog lagi. Sino ito? Pero sa haplas madam, unsay sultin mo sa haplas? Ato lang sa haplas okay kayo? Okay lang naman siya. Kay Gwapo siya. kabuhi gani ko gana. Anayo yan, kuto-kuto nawala. Tapos nawala ra. Wala ang apag haplas ha. Okay ang kuan at Wala na itong pala mo. Dili na kay gilamok kaya pag dili wala karon wala nila lamok. Ayos ka. Okay kayo. Ganina ba ko dira kay Di lamok ganina. Paghaling mo gani ni. So karon wala nila lamok. Lalo mo. Wala siya repellent siya, no? Parang kuan na siya round siya tanan round summit no. Sa kabuyon. Pula. Kaya kabuhiyon din siya kaya naman sakit din sa mit. Oh. Mo bitaw to nga gikuan ako isa katong kuan na to company pero di ko jud niya afford din niya. Tanan. Ko paminaw lang. Oh. Kay sa tama sa makaya lang mo palit sa tambal. Biling mo maminaw pero pag abot jud sa kanang Financial. financial. Pero kini madam makakwarta man kani kay gamay ra man di man kay siya sobrang man. Ay dili ko magpasalit jud niya kana. Mm. Andam ko maminaw. Oh. Permente focus din. Nature. Tara. Kana. Oh. Muna ang kuan para Oh, iban mo sa Tiil. unsa gid ang Oh. unsa gid masultin mo madam ang kuan tinuod gid siya no. Halang dili. Medyo lang. Dili sa ingon halang okay ra siya. Tamtaman lang. Pero parte sa lamok bawala gyud. Wala siya. Di madulan man. Yun namutang siya tilo dadi. So okay siya sa unsa sa imo okay ra siya. Effective na. Effective siya. Kaway biya ko ganina kay. Kini na gikabuhi ka ganina day. Ikabuhi ko kay nakuratan Pura ko ba. pura na lost Oh. pad gani na mga Sa mga tagana nimo sa imong ilong oh, makuha na siya. Alos pad mo ko ganina ay kanang nakuan ko ba kanang kurat ko. Pero ang imong hawoy sa kuan, hawoy sa kamot nawala. Ang mga lamok nawala pod. Ano na kay ngon magkang daghay lamok diri? Ay tungod po siguro bisag usahan mo og silhig og haling. Pero pag kuan sa kani nga product nawala siya. wala siya na doon ang lay. Nawala gid siya no. Wow, at least nga na-prove na to. Kaya mas may nang ma-prove gyud kay Kay diri ang daghan jud diri lamok naghaling mi magkabuhi magkakol ang gani sa sulod. oh. Pero niya naglingkod dito diri. Wala kay doon na lamok. Wala na lamok. Wala na doon. O kung mo sagot kay repellent po siya ba? Salamat kay mo. Kisa pa kayo madam? Ay nalatagan. Latagan no, Lorena Latagan no. Oh. Amigo ni Juan. Amiga ni Dudong. Dodong ni Laika. Laika no. Salamat kayo. Pero katong anak nimo okay na paghaplas. Hindi. Kuan dito siya kanang ginalamok dito siya ba? Ginala. Wala doon. Pero karon wala. Wala na tayo reklamo. Oh, japlas. Ipaplas nito siya. Sa nature element. Nature element. Oh, sa mao ni ang kuan, prove gyud nato nga tinud gyud kay basin ko ba nangatik yung atik-atik lang ba. Man ba yan? Hilig maka-plus padam no. So dili siya atik, tinud gyud siya. Dili abi o daghan di lamok ba? Pero karon wala no. Wala. Wala bitaw siya ni bato kung nakasimot na siya murag mulayo siya ba. Pila ka distansya. Oh, kini. Dito ka na perting dagan naglamok dito sa mong gituan nga balay. Oh, nanay testimony di araw na. Tinuod jud ka. Ikaw dili sa doon. Ikamuhi ka magana. Ha? Oh, gani. Dili unsay sulti nimo nindot siya? Hala dito siya. No? Oh. Nindot siya promise ba? Sure. No. Sure yun. Plus. Nindot 3 plus. Makita ka. Makita ka sa kuan. Unsay ka sulti nimo? Dito siya ha plus.
Ha? Nawang imong iyab o. So mga igsoon na po tayo bagong haplas karon nga nindot yun kayo ng nature lang. So unsay sultin mo aning haplas din sa tinuod lang unsay sultin mo? Ang akong makasulti aning haplasan ni pertigid kanindot. Akong katul-katul sa akong kamot. Pagbutang nako nawala dayon. Nya wala jud ka gibayaran na wala ka gibayaran. Walay bayad oy. Nga testimony gyud. Tinuod gid ni siya. Wa gid ko nang maka ang Ginoo gyud nako ba. Di man ta mamaka kay mga Kristohanon man ta. O ikaw ma kani nga plasma sa tinuod lang gyud sa tinuod ma okay ra. Di na wala mo ka imong kuan katay mo ang sa usa to katul. Pasulti. At tama na ka ati. Pero ganahan ka ni nga plasa. Oh. Ganahan kay ka. 100%. Wala na kay gigamit nga plus mora ni. Ana pa man kay bago pa man ni abot. Pero ganahan jud kani. Pasulayon lang sila. Pasulayon lang sila. Pero nawala gyud nawala Wala gyud man mo. ang katol. Ang katol sa hotel nawala. Oh. Ang katol yun. Wala man ang katol. Ang katol yun makatol allergy. Aso ba wala ning allergy dai kanang katol. Oh, naman na diya sa iyang pan allergy. Wapo man na. Gwapo yun siya. Oh. Sa tiil ba yan ako no katol? Ani? Pero nawala gyud siya ma. Wala eh. Katol. Kana lang na adiri. Pero nakasulay na gyud mo ani. Ay, oh. Alam niya kayo mo ng paminaw. Uy, dili ko Katugong siya. sampol. Dili, sampul ni Salya. Katong gahapon. Isampulan man ko ni Salya. Gwapo kayo. Gwapo gyud siya. Oh. So gwapo kayo ang kuha no, mga nature nga. Pwede siya isagol sa kape. Iya, ay. Dahil na kape dahil. So naay bagkong kuan diri kaning haplas nature unsa ni ma? Nature element. No element. Element. Oh, Element. gamay ra mo siya. So nindot kay gwapo kayo kay mawala ang katul-katul. Haplas mawala ang katul. Unsa kasultin mo ani ma sa kuan ma? Nawala mo ko timo katul-katul sa tiil ma. Ang tinuod jud nawala. Tinudoy. Nawala gyud ang katulan eh. Kumo ni ang haplas karon nga bagko nga ligawas Asa kay ka sampol ani? si Anel tinuod del. So mo ni karon ang haplas na mo karon nga kuan. Ikaw di bro. Ya ganahan ang kuan ani ganahan ang mga manghihilot. Di irisi. Kana kini si Madam. Si Madam.